Sa lungsod sa Mahaplag Leyte, usa ka istorya ang naghatag og kahayag sa daghang kasing-kasing. Dili ni kasagarang sugilanon kay ang bida dili teenager, kundi usa ka lolo. Siya si Tatay Jose, 70 anyos na, apan wala nagpanuko sa pag-eskwela. Si Tatay Jose, usa ka grade 7 student sa Mahaplag National High School. Bisan sa iyang panuigon, wala siya magduha-duha sa iyang desisyon nga motungha pagbalik. Misuot og school uniform ug mipahimutang sa linya uban sa mga kabataan atol sa flag ceremony. Matud pa sa iyang maestro nga si Teacher John Muntiman, dako ang iyang kalipay ug pasalamat nga na estudyante niya si Tatay Jose. Usa ka inspirasyon dili lang sa iyang mga kaubang estudyante kundi hasta sa ilang mga magtutudlo. Karon ra gyud siya naka-encounter og estudyante nga parehas niya puno sa determinasyon, paglaom ug gugma sa pagkat-on. Luyo sa inspirasyon, anaa usab ang kahimtang nga usahay walay igasto. Ang pliti padulong sa eskwelahan ug ang allowance sa klase paningkamutan pa. Si Tatay Jose nagasandig lang sa gamayng kita sa panimalay ug sa iyang determinasyon nga makakat-on. Hangtod nga adunay usa ka anghel ang mitunga gikan sa layong dapit. Usa ka good Samaritan nga nadani sa istorya ni Tatay, si Ma'am J. Balbin Yomer. Sa iyang kaluoy, ihatagan niya og pinansyal nga tabang para sa inadlaw-adlaw nga gasto og school allowance. Dili lang kini kwarta o sa kini ka mensahe nga bisan gamay nga tabang makapausab sa kinabuhi sa uban. Daghang netizens ang nakadaig sa determinasyon ni Tatay Jose ug nahimo usab nga inspirasyon sa uban. Si Tatay Jose usa ka buhing pamatuod nga ang pagkat-on dili lang para sa kabatan-unan. Ang edukasyon walay giila nga edad, walay limitasyon ug walay expiration.